Nikunhod ang Gidaghanon sa mga Korean national nga mibisita sa nasud karong tuiga, itandi sa nakalabayng mga tuig. Unsa kay hinungdan niini atong sayran sa unang hugna ning RTV Presents ni Luan Mayrondina. Nag-una sa listahan sa Department of Tourism sa labing daghang mga turista nga mobisita dinhi sa Sugbo ug bisan lukop nasud ang Koreans. Sa data sa Department of Tourism, sa wala pa ang pandemya, misaka ngadto sa 1,989,322 ang mga nibisita sa Pilipinas nga Koreans sa 2019, gikan sa 1,624,251 sa 2018. Ug sa subling pagbukas sa nasod sa mga langyong turista human sa pandemya, padayong nag-una ang mga Korean nationals. Sa data sa Department of Tourism, misaka sa 8.15% ang Gidaghanon sa mga Koryano nga nibisita sa nasod niadtong 2024 itandi sa tuig 2023. Apan ning unang upat pa lang kabuan sa tuig 2025, nitidlom ang Gidaghanon sa mga Koreans nga nibisita dinhi sa nasod ngadto sa negative 18.0%. 15 katuig nang nagpuyo dinhi sa Sugbo, ang 34 anyos nga Koreana nga taguon lang nato sa pangan nga Lee. Gikan sa pagka-ESL student niadtong 2010 sa unang pagbisita niya dinhi sa Sugbo, hangtod nga dinhi na siya na minyo ug nagduma og patigayon. Sulod sa maong mga katuigan, nabantayan ni Lee ang inanay nga pagmeno sa mga Koreans nga nibisita dinhi sa Sugbo, bisan pa man sa paglambo na og balik sa natad sa turismo human sa pandemya. Matod ni Lee, inay mabuhi pagbalik ang turismo ubay-ubay sa mga Koreans nga namatigayon dinhi sa Sugbo ang nibaligya na sa ilang mga negosyo ug mga condo units. Gihimo niyang sanglitanan ang mga nabasa niya sa ilang Korean community group chat diin daghang mga dive shops ug island hopping businesses sa mga Koreans ang gipamaligya na ilabi na sa Lapu-Lapu City. Because no Korean tourist and it's too expensive to keep the business. Rental is too high, electricity is too high. They cannot continue it. So if someone is asking me, would you like to put a coffee shop there? My answer is no. Dugang ni Lee, sulod sa 15 katuig niyang pagpuyo sa Sugbo, nakita niyang way mga dagkong kalambuan sa turismo ug limitado lang adto sa mga beach resorts, water sports ug pipila ka mga historical sites ang gitanyag ilabi na dinhi sa Sugbo. Korean people feel like it's so boring. One time is enough. I cannot come for 2 times, 3 times because everything is the same. And there's a saying that when you go to Vietnam 10 years ago and now, the development differences are huge. People come here 10 years ago and now they're saying, it's the same. Nothing is developed, nothing is new. Nakadugang usab sa issue ang peace and order, ilabi na nga pipila sa mga Korean store sa Lapu-Lapu City gikatahong na biktima usab sa mga salisigang ug krimen sa ubang mga dapit sa nasod. I've heard mga stories from tour guides, mga business owners nga na-apply guest nga nakawatan 50,000, 30,000, o alit nga nagsalisi, may anak mamba, and it's a big blow to the industry sad kay ang number one nila, ang number one concern naman nila is safety. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Mayrondina, Balitang Bisdak.